Balik ta mga kapuso sa GMA Regional TV Live. Isyong COVID-19 gihapon ta karong buntaga. Kumusta naman ang dakbayan sa Subo? Padayon nga nagsaka gihapon ang mga kaso ug Hulyo 15 na mga kapuso unsay mahitabo gikan karon. Makauban nato karong buntaga ang Chief Pathologist sa Department of Health Region 7 ug ang tingpamabasab sa maong ahensya, Dr. Mary Jean Loreche. Good morning, Doktora. Good morning, Nick. Thank you so much for inviting me here in your show. Thank you so much po, Dok, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Atong unahon, Dok, kining estado sa Cebu City, kumusta naman? Nagkadaghan ba gihapon gyud ang atong mga natala nga kaso ug unsay mahitabo July 15 onwards, Dok? Okay, so sa unahon nato ang imong first question na unsa na ang atong mga kaso. Well, we expect really an increase in the number of cases. Kay hinumduman nato nga ang ato ang contact tracing, including ang ato ang community testing, plus na kita gihimo karon with the expanded testing nga kinahanglan i-test nato ang mga miyembro kada ospital, no? So the healthcare frontliners are being tested. So we really expect a rise in the numbers. The more we test, the more cases we find. Number 2 ni mga pangutana whether unsa na atong estado ugma, no? Kana atong gibutang sa kamot sa atong regional IATF kay sila man ang mahatag ana og recommendation ngadto sa Manila, no, sa IATF, but we are looking forward for a more positive, no, nga development towards our quarantine status. Dok, anita sa atong statistics, Dok, kung death rate ang hisgutan July 9 murag nakatala og additional 50 kapatay ni atong adlaw sa ato ra ba gito nga adlaw, Dok, or mga previous to nga mga incidences, ug anita sa death rate sa kaning percentage, Dok, 359 as of July 12, 359 out of the 7,439 cases o 4.8%. Sa interpretation ninyo ani, Dok? Okay, I'd like our viewers, no, to understand that data that are being reported does not necessarily reflect na kanang adlaw mo na ilang pagkamatay. Remember that when a person dies, no, or a patient dies in a facility, dili na diha dayon i-submit sa ato diri sa Department of Health sa atong RESU ang iyahang kaso because it has to go through a process and a procedure. So sometimes malump sila together in one day, and so we believe nga oops, murag ma-alarm na dayon ta nga, uy, puting daghana, 50 youth, 300 youth in one day. But it doesn't mean, neither is it reflective na ang mga kaso namatay that day. So we really have to look at our mortality rate as something na holistic bitaw, dili ingon nga kana lang siya nga numero mura na atong pagatan-awon. So I believe na although mas taas ta in terms of case fatality rate kumpara sa atong national, but I think that we are still able to control and we are able to handle the cases here. Well, while you're on that, Doc, ito hisgutan, 4.8% Cebu City ang case fatality rate, 4.4% region-wide, Doc. And then we compared it sa national nga figures pod, which is 2.7%. Mas taas-taas ta diri og death rate sa Region 7, Doc? We have to understand, Nick, no, nga dili man ni tanan mga kaso nga gikan sa Cebu City. Kumbaga, remember that there are a lot of cases, mga pasyente nga maabot sa ato dinhi nga mamatay diri sa atong mga ospital. But these patients come from other areas or provinces or even other LGUs. So, muna nga luoy lang bitaw si Cebu City kinahanglan gud sa iha ang tanan nga mga hospitals, labi na ang mga level 2, level 3. So sa ilaha ma-register ang mortality rate and then mo reflect as sa Cebu City. According to Yusek Vega nga ang Vicente Soto kuno pod underutilized sa hinuon. Unsa ni hitabo ani, Doc? Our government facilities like Vicente Soto is also at par with the private hospitals. So we really would want to encourage the other hospitals and their patients also nga private to go to Vicente Soto para ma-decongest good sila. Doc, nay bag-o nga issue ning gawas karon kining sa rumors kabahin sa convalescent plasma, Doc. Tuna ko ni uban nga mihimo ani nga mura og gipamaligya naman sa hinuon. Of course, I'm gonna encourage nato sa department, Doc. Di ba ni makapa-endanger na noon pod nga uban mura gusto na lang nga matakdan aron sila makabaligya sa ilang plasma. Very good question, Nick. You know, kana gyud ang among panawagan sa tanan katawhan nato, no, labi na taga Subo, no. Hinumduman nato ang dugo dili ibaligya. Kay kani bawal ni siya
naana sa ato ang kuan sa atong balaod nga dapat ang dugo ihatag nato voluntarily. Kay ang dugo manggod makatabang, makaluwas sa usa ka tawo nga nanginahanglan ni ani niya. Yes, we've been hearing stories no nga nagapamaligya na gyud ang uban para ani niya. We discourage it primarily because number one, it can harm you as the donor. Kaya wala gyud ka kahibalo kung pwede ka ba magdonar. Number two, it can harm the recipient. Kaya dili man nato ta ma-examine kag insakto gyud and kadaghanan sa kanang gapamaligya. Mamakak ka na sa tinuod nga datos nga atong kinahanglanon to verify and to make sure nga safe ang ilang dugo. So, it's a big no-no and we encourage everyone to help us out, report for those kung mahibalaan ninyo nga gapamaligya sila. Ikaduha, it is our civic responsibility to help in this time of crisis. Kumusta na, Doc, ang atong mga donations for convalescent plasma, Doc? Sa mga hospitals, una natin mga point persons nga giila, Doc, no? Kung willing, unsay problema, unsay kalisdanan nga inyo na-encounter, Doc? Like, lisod ba ang pag-contact or pag-coordinate with a COVID survivor nga willing mo donate sa iyang plasma? Sa karon, nagahimo pa kita sa atong mga databases, no? Labi na sa mga areas nga medyo taas ang numero nila sa recoveries. Now, once we have that completed database, we will be going there, we will be talking to them, we will be getting their consent for them to donate, no? Sa karon, lisod kay ang dugo ni dili lang para sa convalescent plasma, kung dili ang dugo per se. Mo na nga kami nagapangayo sa inyong kaluoy, nagapanukto kami nga donar kamo sa inyong dugo. Dengue days are coming also. So kinahanglan gyud nato og store nga blood as much as possible para nakita yung mahatag in case nga kamo manuktok manawag diri sa Subnational Blood Center sa Department of Health. Thank you so much, Doktora, sa mga insights nimo karong buntaga. Thank you so much. Gikan sa Department of Health, Dr. Mary Jean Loreche.